May buntag lang sa full name lang. Nora G. Nakain. Ayun, so isa ka sa gitawag ka ganina nung adagad medals. Congratulations for that. And then naanag yung swimming pool complex no gibutan na ni sa may naawan. Unsa man imong gibati ilangga? I'm so thankful na laanay po very guys. All lang sa iligan mo sa the training. Thankful kayo ni laanay niya po sa paglaom din sa mga mayors, mga staff. Thankful kayo ni laanay. Ayun. No, sa kani aside sa imong mga medals ka nadawat na lagi swimming pool man dani no. So what's your plan? Make a list of goals, daghan mga goals karon sa upcoming 2025. Ayan. Any message sa mga gusto pong mag-swimming na mga kabatanunan sama nimo? So, train hard lang yun. Focus sa academic and balance din dapat ang academics o sports. Ayun. Para mahimong mamayong swimmer, unsa magid ang angay buhaton lang ga? Train hard lang yun. Dapat imong mind strong yun. Dapat yun anak. Ayun. Ikapila ka ma-practice og swim sa isa ka adlaw? Sa Twice. Ayun. Sa dagat, open sea, open air? Swimming pool. Good. And thank you guys so much. Congratulations. Siya, tapos nang ginasundo ko lang na siya mag-swimming, ginapanangit ko na ako sa iyang mama. Wala siya kabalo mag-dive sa una. Sa titabi, tuduwi ko titabi. Muna, ginakuyog na ko siya. Tapos, salamat ito nga. Yung part ko sa iyahang journey ba. So, na-amaze gid ko sa kuan niya, success. Grabe gid kayo ang changes bitaw. Kuan gid na, it takes gid ka ng discipline gid sa iya hapon. Kung sa panakakuan ang sport, kung wala kay disiplina, wala gid. So, isa gid na si Deborah nga nag-excel gid siya sa iyahang dipili na sports. Pila gid ang iyang edad nagsugod siya langoy, ma'am? Grade 3 pa lang siya. Grade 3 pag siya, ma'am. Ayun, ma'am, garon nga naanag yung swimming pool complex na ni sa naawan, ma'am, no? Na pwede na gid kayo siyang praktisa, no? Gani kung na tournament pwede na ipahigayon. Kung sa ba nimong gibati, ma'am, isip supporter ni Deborah? As in, grabe gid ko ka happy anak kay kami gid na nga mga kanang yang mga mama kita ko nila kanang kami gid ka pasaan ng resolution tapos nakita na ko nga answer sa Ginoo dakpen siya nga potential nga daghan pa ang kanang nagitang ma-develop ng mga young generation nga ma-divert ilahang time sa gadget or sa internet kag ma-develop nila ang sports. Ayun. Ma'am, message ni mo ma'am no, sa mga naningkamot nga para gyud na matukod yun dani ang swimming pool complex, ma'am. Salamat kay sa ilahang kanang dedication gid sa pag provide ani kag ang tanan nga nag bitaw ng sa tawag ani kinabangay nga makuha gid ma-success ni siya. Daghan gid kay salamat ilahang provide nila ni nga sa naawan. Thank you kayo, ma'am.